So mo naman palihapon karon Jollibee. Actually, yung kita may kandong ultimate burger steak pero wala man so kanilang. Mayong gabi kaninyo tanan si Dave ni Rudy. So, ato ni buhaton samtang nagkaon ta. Ginagawa! So, nari mga pangutana day nga kasagaran dili kay mga tubag ang laki. So, ang ato ang buhaton ani asking a girl questions guys are afraid or guys cannot ask. Sorry, Rudy. So, nami mga pangutana lalaki nga dili na mo matubag. Pero matubag ninyo mga babae. So, mo mga binuhatan sa babae nga dili mi kasabot. So, mo imong tubagon. Okay, question number 1. Ngano nga mga babae magkuyog man ug adto sa CR? Sorry, Rudy. Sa may nungdan. Hadlok. Kung sa inyo kadlukan CR, naiungon niyo CR? Oo. Ang umong lalaki. Ano man? Mukalit lang parang dam. Na mukalit ka po. Kawagtang. Ingatan mo siya. Kung mukalit mo kawagtang, ayun paramdam na. Kanang namo sa banyo, unsa may matabuan na. Wala. Ako kung makakulit ako mangihi. Ang pakul ko ni. Hadlok ganit ko. Oh, sakit kayong tiyan. Kawagtang kahadlok. Bagunaw na. Ano? Hadlok na kayo. Nagkaon na ba ito, no? Oo. Nibit ako nun. Anong malak. Apa di ko kuludaan nun. Amot na katatong viewers. Napa tayo viewers? Tanaw na nato tong video. Nato video. Pag kita na po viewer. Oh. Sunod nga pangutana, kani Junim, katubag dito ani. Unsa jay pasabot sa okay ra? Kira. Critical na na. Critical. Ano lang sa kanya? Ikira din ka daw mo dito. Unsa man day dapat buhaton sa lalaki ana? Imo lang bingon. Pero di mo kong palambing. Ah. Suko ko. Suko ko siya. Strong. What a strong relationship. Kani be, ngano man ug pangutan man tig asa ta kaon mingon na magagbisag asa. Yung mingon kog diri ay dito naman ta. Basin din na mo lang nagka-suggest ni. Pero suggest mo balik-balik ka sa. Ano mo sa ni? Wala may idea sa mukaon. So kamoy hatag og idea sa mukaon pero inyong idea di sa ganahan mo ba? Balik sa gihapon mo Jollibee. Og mao na rason mo nga Jollibee mi ka. Balik sa gihapon mo Jollibee. Buyog gihapon mo. Buyo gyud pa dong. Actually, tinuod mo gid siguro no. Yung mga babae nga. Bisag ka mo. Oo. Asa mukaon. Ay, di ko ganahan ka mag-pizza. Basta lang ikaw bahala asa. Sige ato lang nagkuhan. Ganahan ka mag-pizza. Asa di. Nami bitaw ko pizza balik. Order ka tan. Pag nag-order ko ganun. Kapila ka magbalik og bra. Once a month. Char! Gusto na ka bra sa kabuan? Oh, charong. Hugawan. Joke, oy. Nalagi. If necessary, needed. Ito may tumalang na needed na. Siyempre, lain nagbaho. Lain nagbaho. Mang singot. Grabe ay nana day mo. Kano sa pagkapila mo mag-eat og breakfast ka daw. Sa kaadlo sa. Yucks. Ano man? Sige mo pangi. Tao, og depende sa kuan activity. O sige ka singot mag-ilis ka dayon. Ako may exercise mo ko. Ikaw may exercise. Sa paas. Baboy. Ito lagi unsa naman to? Sa ka kuan? Dili, oy. Mag-ilis sobra tagadlaw lang lang. Pero ang pangutan na labhan. Laban kung makalabas si mama. Ano tagagbara eh? Wala ginawa ka nang subit eh. Ikaw na na. Ah, napalay last day. Anong order mo daghan niya? Di mo kahurot. Ano ipakaon na mo? Nagdakong huna-huna nga makahurot. Tinuod niya, mag-order mo Jollibee sa una.
dagan mo din sahay. Dayon mo, ano siya dayon nga? Bid. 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 Dako mong una-una. May ikaon, pero di kaon. Di pa mo ana. Oh, tinuod niya. Dagan mo pagkaon. So pag sugod na mo og kanang sugod na mo kuyak. May daya ba fiancé daya. Charot. Ikaw ba rin ang balik ko? Kung sugod na may kaon mga Jollibee nga na mga date. Ako ang timbang kay 60 kapin. Natos kong lisensya. Yayon. Dayon, sa sige kaon, nabot ko og 80. Wala lang pagpunta. Pila naman ka? Pinta ukso. So na? 40. Oh, charot. Ito yung pinta ukso. Naku, mukha ko ng bagid. Hindi na daw siya magkaon. Mataman. Unsa? Naku, mukha ko ng bagid ko. Antay ka ha, na be ice cream liha. Hindi mo kamkaon. Kani, last na lang John. Dagan kong lasa na. Last na lang. Ganahan kag kanang kuan ko. Muskulado ko. Oo, para healthy. Parang tira. Hmm. Kanang unsa man kanang six pack abs na. Wala. Unsa ba? Bonus na lang 6 pack lang. Sakto ra mo lawas, dili gamay, dili sad kayo dako. Sakto ra. Level ra ang tiyan. Level ra ang tiyan ba? Dili mo ano. Imo ka lagay eh. Wa mangod. Ana ha? Pimintihan ha? Oh, dana. Waoy. Layer. Okay. So, mo to siya yung mga pangutana o na pa may uban mga pangutana para ni Judy or mga pangutana. Ikaw, maura ka kung tanan mo na ako? Sure ka? Yep. Saan na? Ano? Okay na. No. Sure ka, maura dito? Part 1 pa ni siya. So, sunod nga episode, basin ganahan mo question girls are afraid to ask to guys. Ano ko, charot. So, sunod na siya. Basin ganahan mo matanaw. Comment down below. Comment ninyo sa inyo mga pangutana. Like button. Click like button. Click subscribe. Click subscribe ha. Subscribe! Subscribe nila! And see you next time. Thank you for watching. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.